Oktubre 23, 2022, ikakatluan nga Domingo sulod sa tuig. Unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Ang Ginoo makiangayon ug dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya magbaton og daang panghukom batok sa kabus. Kung may usa ka tawo nga magampo nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kung ang mga ilo ug mga byuda magampo, sila iyang tagdon. Alagari nga mahinangpon ang Ginoo ug dawaton kaniya. Ang imong mga pag-ampo muabot hangtod sa kapanganuran. Ang pag-ampo sa usa ka tawo nga mapaubsanon musaylo sa mga panganod ug magpadayon pagsaka hangtod muabot sa Ginoo nga labing halangdon. Diin magpabilin kini hangtod iyang tubagon pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman ug nga ang sad-an silutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaduhang pagbasa. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasad-on sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Oktubre 23, 2022. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nag-ampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan, ug dili himabayi sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana, ug naghatag ako kanimo ikanapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpanukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus. Sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ko ikaw, O Kristo.